tayo sa Dipolo. Ganina, gahatod ko sa akong junior sa Ulingan, sa Dipolog City Gym, Bastilan. Taghana kayong sakyanan. Traffic kayo. Kaya nag-abot rin sa Dipolog ang mga bisita gikan sa ubang mga lugar. Kay nangutana ko sa akong anak ang kalihukan di ay Civil Service Commission, sports, basta na ito yung sports. Muna nga ang syukon, sindangan, sibugay, basta kay na bilong ani nga region na yun man siguro na, basta ang Buanga del Norte. Ragana. Ko sure, no? Basig na sayup ko. Basta kay nag-abot dire sa Dipolog. Nga kahit na may program dito sa Dipolog City Gym. Muna, ako'y gahatod niya pastilan kay naghana kayo sa kyanan. Lugay ko nakagawas ko. Giska traffic. Okay. Karon di teksan ko sa akong junior nga magpagkuha na siya sa Ulingan kay nakumana ang ilang show sa Dipolog City Division. Pero yan, nawag siya na ako bago lang. Ngayon di na lang sa ako no siya magpakuha kay magkuyog na kuno sa iyang kauban. Ihatod na siya. Mahirapod. Arong dili magkasiba o kwan kasulina. Pero iyon ko nakaus ako kadali kay mutanaw ko sa Boulevard no, kay na ako yung nakita sa Facebook nga ang Boulevard pasulan gibahaan. Akong tanawon o gibahaan pa bagihapon ang Dipolog Boulevard, no, akong tanawon. Post baghana ko nilin, ma-switch ka ang camera ani. Hindi nga mag-atubang, no? O, kanang dito na po ba? Aron makita po ninyo niya, inig-abot na ako sa kining Boulevard. Basta ganina, nagatanaw ko sa Facebook. Friend ako sa Facebook ga-post nga dito sa ilang dapit kay duol to siya, ang ilang balay duol yun sa Boulevard. Pakita ko niya pastilan gibahaan ang Dipolog Boulevard. Tingala nga gasuot ko ano yung akong basahin na ano yung magbugnaw ang panahon, then gapayo pa ko sa akong hilanat. Ihilantan ko atong pagkagabi sa Domingo.
kay na ulanan ko, ihago kay ko niya, gidala-dala na ako ng panuhot, hangin sa likod. Dayon, nagprograma pa ko sa radio anang pagka alas 2 sa man alas 3, kaya ako mo ni proxy ni Attorney Abbas sa tulumano na mo sa Catholic Faith Defenders sa lanog sa kamaturan, kaya ga mensahe siya na ako, nga ako sa imo mo program kay bag-o ra siya naabot gikan sa kining Cebu o Bohol, kay na siya kaso ko rito kay abogado man, no? Attorney Abbas, namin siya mga kliyente din sa Bohol, kay taga Bohol mo na siya. Niya itong Domingo, bago rin siya nabot, kapoy po siguro. Munang ako mo'y yung gipa program, munang ako mo'y nag-program alas 2 hangtod sa alas 3, kay mo man ay program na mo sa grupo sa DXAA. Ngayon, pagka alas 3, ana, paghuman, diretso na po ko sa Bible study sa balay sa among kauban po sa Catholic Faith Defenders, si Mr. o Brother Tellio Tumulak. Okay, matag Sabado naman ay Bible study sila balay. Alas 3, taman alas 6. Kanya nami bisita ana nga dili katoliko, no? Niya mga pila na kahigayon, nga sugda na niya, sige na kong gihingnan nga maka-appeal, pero agi ay nang kabisi kay kanang Sabado go, Sabado go tik adto na mo nagpinian sa siko ko pinian, pero nagkonsensya ko muna nga hangyo ko ni Mrs. nga maka-appeal gyud ko sa ilang sa maong Bible study. Muna nga pila na ka murag ikaupat na ka Sabado ang naka-appeal ko. Moto nga kining bunong sa kuha. Bunong sa kuha kay Yanapos Boulevard. Dayon wala na, day ang baha diri. Wala na niabot ang baha diri. Igubas na. Unsang mga orasa ka to siguro puntag to. Kanang big tide ba? O kanang musaka gani ang tubig. Basta kay kini diri na bawa ng tubig. Okay. Ako raw niyang i-switch ng camera, i-balin ako parang dito na po mga tuba. Okay, murag dili ni siya huwag inaani, dili siya mo bali. Amot ka huwag i-post ni, no? Pero basta mauna, no? Tiwaso na ko to katong Domingo. Katong Domingo sa diyang humana ko sa radio program, kasugod na may Bible study dito sa Bible study sa balay sa among kauban. Gitawagan mong gusto kong anak kay ka-practice sila sa ulingan, murag rehearsal to sa ilang presentation, ilang gi-present karon. Okay. Gitawagan ko niya samtang ga-istorya ko kay ako may nag-istorya ato sa Bible study ato hinog. Ang gitawagan ko di ni pusa ko kung ito ba kong anak, magpakuha siya sa ulingan ning ko, nak, pwede ka makasakay na lang dihaglain kay kasugod na miss Bible study. Pero sa agsadiha kay hinoo, naara po to siya sa miputak mo nang nakasakay ra siya pidikab nakauli. Pero atong higayon na ulingan mong God, so ako pong una-una basig makasakay siya glain. Unang akong ingkunak, panghita nilag paagi nga makauli ka. Sus kay
Nisulti na gawin siya yung nawag na gawin siya yung inahan akong asawa. Nawag na po na akong asawa, Bible study me. Na siya kapag nabal na lagi among Bible study. Dayon, akong asawa kayo ni Hangyo Mangyud nga atuhon ako akong among anak pagkuha sa ulingan kay layo. Wadyo ko kabalibad sa akong asawa. Muna nga murabag na timing ba kay basta di ay babae makainumdum ko sa Biblia ba nga kandung si Jesus Christ gani sa Salskana. Yeah, dili pa unta panahon niya sa pagmilagro pero tungod sa hangyo sa iyang inahan babae. Okay. Wagyan kabalibad si Jesus Christ, di ba? Kato bang naghuna-huna si Mary nga kana bang magmilagro ang iyang anak kay nahutda nagbino ang kinasal kay celebration manguto sa kasal sa Kana. Di nahutda nagbino nga ikadalit sa bisita ang maong kinasal. Okay. So thoughtful kayo, naguna-una si Mama Mary parang dili mauwawan po itong celebration sa kasal sa Kana. Unang yung giingnan niyang anak, giingnan niya si Jesus, anak, wala na sila ibino. Ang buti pa sabot, hebalo dahil si Mary nga makahimo milagro ang iyang anak. Nasuito siya, nasuito gid po siyang Jesus, no, iyang anak kay giburus ko niya si Jesus nga wala pinagig lalaki, no, lalang sa Holy Spirit, so hibalo siya nga gamhanan sa pagka-Diyos, di ba? Hibalo siya nga magkamilagro. Yeah, so pag kanabang hangyo ni Mary, anak, wala na sila ibino. Giingnan siya ni Jesus, no? Woman, ang uban gani, kami na mga kining mga dili katoliko, mayon sila nga kamong mga katoliko tawag-tawag mo mama ni Mary nga si Jesus gani wala mo tawag og mama, woman ra. Agsamo po na yung Bible study na hinumdum ko na duki ko ni namo itong mga unang Sabado nga kini may among topic about Mama Mary. Muna na na-raise mo na nga question, nga nung tawag mo mo mama ni Mary nga si Kristo gani, huwag mo tawag mo mama. Woman yung giingon. So muna, no, katung sa Salskana. Pero ako mong ingno, no, kung wala pa mong hebalo, ang pagtawag o woman ni Jesus ni Mary nga woman, dili na to i-apply ang atong bukabularyo gani sa pagsabot sa atong panahon karon nga kung tawag kag babay sa imong inahan. Ang nasa impression o nauna sa tao nga wa kag atrahod sa imong inahan. Di ba? Sa ato naman aron nga bukabularyo sa mga Hudiyo sa ilang panahon dili yun nana kanang pagtawag o woman sa nanakadakong pagtahod o ang pinaka labing rason yun nga nung woman ang gigamit nga term ni Jesus Christ pagtawag sa iyong inahan kay aron makahibaluta sa Catholic ning interpretation o exegesis para makahibaluta nga si Mary ang woman nga gibalita ng daan sa Diyos nga usa ka babae nga lahi sa unang babae nga si Iba. Kay katong unang babae good, unang babae nga si Iba, nahulog man to. Meaning na natintal man to si Yawa. Oh, di ba si Adan ug Iba nagpakasala man to sila na natintal sila si Yawa. Pero na human sila mahulog sa pagpakasala, na adayoy laing babae nga gihisgutan ng Diyos nga mubawi anang pagkahulog. Meaning babae nga dili mo parihas na iba. So
Muna'y gitawag ng bersikuluha o Proto-Evangelium text kay ngano? Unang maayong balita nga gipadayag sa Dios human makasala o mahulog ang unang ginikanan nato. Munang gitawag og Proto-Evangelium, unang maayong balita nga gibalita sa Dios human makasala o mahulog ang unang tao nga si Adan ug Eva. Ana sa Genesis chapter 3:15. Kanang babaeng gisgutan diha, babaeng dili gud magpadaog sa yawa sa tuba musukol, dili magpatintal. Dili kay ko mo halaw og explain ani ha, kay dili po kay ko expert ani. Nalang ko inahibawan pero dili gyud daghan. Nindot unta ang mo explain ani kadto nga Catholic theologian gyud nga espiritu ani nga kining topic. Okay, basta mao na nga ang gipasabot ni Jesus Christ nganong woman ang iyang gitawag siyang mama at ubangan sa ubang mga tao ana dito para makahibalota, labi na kay Diyos Gutsiano, isulat guni sa iyang mga sakop ning iyang maing balita. No? Ngunyan, nasulat mang yun. No? Then, mabasa. No? So, plano na nas Ginoo nga, aron nga kita nga magbasa sa kasulatan, makunik dayon nato nga asimiri yun dahil gipasabot ni Jesus Christ anang woman sa Proto-Evangelium text. Labi, hasta po ng woman sa Revelation 12 nga gihulagway nga usa ka reyna sa Revelation 12. Although, kanang woman sa Revelation 12 sa Protestant exegesis o interpretation, ang ilang pagsabot ana church kay ang church o simbahan God, iglesia, gitawag mag-woman po. Sa Biblia, di ba? Ang church, gitawag og woman. Oh, munang mingon sila nga, sayo ko no ang Katoliko sa ilang interpretation and ang Revelation 12 nga kanang woman diya si Mary, sayo ko no na kay ang woman ko no diya, ang church. Okay. Now, sa Catholic nga exegesis o interpretation, double meaning na. Okay, kana akong Book of Revelation, Book of Symbols mo na. So, mahimo nga, bisag usa ka term, usa ka pulong gamiton, pero adunay duha ka gipasabot. Unahin na, duha ang target. O, para na ko, convincing yun ang Catholic interpretation. Maingon na to nga ang Protestant interpretation, partial truth, dili complete. Mabitaw nga, sakto yun ang giingon sa Catechism. Sa ubang religion o mga Protestant, naman sila ay truth, pero wala nila ang fullness. Kulang ang ilang truth. Nganong kulang ang ilang truth sa ilang relihiyon? Kay dili man si Kristo ang founder anang ilang grupo. Gani, gikan ra po na sila sa Katoliko. Basta mubula gali ka true church, dili gani mo matudlo tanan ang fullness of the truth. Kay una, nabulag na ko ka. Paras anang, ang Roman Catholic Church nagsunod sa unang gipasabot ni Kristo nga mahimong universal pastor, oh, nga mao si Pedro. E katong pagsakana ni Kristo sa langit, gipasabot man niya nga si Pedro na may mahimong mahimong labong pare o kana bang visible head. Katong sa Juan 21:15-17, katong taliabot na nga musaka si Kristo sa langit, diba si Pedro yang giingnan, Pedro ati mana ang akong mga karnero. Kunya, ang mga karnero ni Kristo, universal man. Oh? Dili kung itandi nato sa pagka pastor sa atong mga obispo, by district naman or limited kay ang atong obispo, ang among obispo diri sa Dipolog, ang iyang mga karnero, ang mga sakop rapos ni Pulog o diocese of ni Pulog, then sa ubang dapit pod sa Amerika or asang lugar, limited pod ang ilang pastoran o mga sakop kaysa ilang ramang lugar. Pero timana na to, kanang instruction, katungdanan ni Pedro nga gisangon ni Kristo niya, Pedro ati mana ang akong mga karnero.
mga karnero ni Jesus Christ, yung ipaatiman yung Pedro. Nga timan ana to nga dili biya kay si Pedro ra may tuwa rito nga apostol. Nabiya kauban si Pedro dito, di ba? Pero anong si Pedro tungod kay daan na magud iyang gipasabot katong nag-announce siya nga magtukod sa gingherian o iglesia. Si Pedro may ang giingnan, gitugyanan sa Yahweh sa gingherian sa langit nga nagpasabot og authority sa pagka-leader. Sorry. Authority sa pagka-leader. Mauna gito. Di na to mausab kay gipasabot naman ni Kristo nga si Pedro gyud may sikan in Umania. Kay ang gingherian gud naman ay king. Si Kristo may king. Kunya na po na ay prime minister. Oh, prime minister. Ang prime minister kanang tinugyanan si Yahweh. Di lang ko mo explain og taasa na kaysa laing video ra nako na explain. Basta mauna si Pedro. Unya syempre unay gisunod sa Katoliko nga sa diyang isa ka na si Kristo sa langit. Si Pedro mo silbing leader, labawang pastor. Og maunay sundo na ang katungdanan kung mabakante. Dunay mupuli mo nang mga santo papa nga mupuli-puli kung mabakante na nga katungdanan. Kay katungdanan man na ang gibili ni Kristo, gituko ni Kristo. So, kung ubiya kas Katoliko, mahikawan ka ng pagtulunan nga si Pedro mo ay labawang pastor. Kay lain naman imong labawang pastor kadto namang mga founder sa laing grupo, di ba? O sama ra gud sa diyang ang Protestante ni biya na sa Katoliko, di nawala na ang ilang pagsunod sa Santo Papa nga successor ni Pedro. So makulangan na sila tinuod o insaktong teaching nga Kristiyano. O daghan pa ang makulang nila kung dili nila mas may pa Orthodox. Ang Orthodox gamay ray na nawala nila ang primacy of Pope Peter lang dayon purgatory na wala na. Si pare topic na ha. So mauna nga balik ta atong akong gisigutan. Kana pong woman babae sa Revelation 12. Muingon ko nga ang Protestant interpretation truth gihapon. Mahimong sabto na to nga church kay woman man gyud ang church. Pero kulang ang pagsabot nila church ra kulang ano man kay kung basahon ang Revelation chapter 12 verse 1 to 5 kanang human diha gipadayag mapod nga mauna ag nanganak sa usa ka bata nga maghari sa tibuok kalibutan. Kinsa man ang gipasabot nga bata nga maghari sa tibuok kalibutan, si Jesus Christ man ha. Nya kinsa man ang babae nga nanganak niya si Mary, mauna nga sakto ang Catholic interpretation kanang exegesis ni St. Jerome anang Bible, sa Bible commentary gali ni Jerome, di ba? Mabasa ninyo nga ang woman diha sa Revelation 12 ang gipasabot anak duha, the church and Mary. Kay kung ayuhon nagtibuok basa Mary and the church man yun, so kulang ng interpretation sa Protestante. So mo nang tama nang naas katikisim sa ubang religion, naas sila truth pero kulang. Ang truth naras sa tinuod na simbahan, siyempre, tukod good ni Kristo, di, naagin niya ang tibok truth. So muna nga, kamo nga mag-evaluan na, magkatoliko gino, okay. Kung sigurista ta sa atong pagtuo, anong dito man ta sa kulang, dito ginas kumplito, mo bitaw nga ako, dili nagyong ko kabiya as katoliko, kaya nakaibalo naman ko, nga ang fullness of the truth na as katoliko. So muna nga, balik ta sa original nga gisgutan na to. Nga nganong gitawag og woman ni Kristo yang nanay, dilibot pasabot niya nga wala niya gitawag yang nanay. Kay kung maunay buot ipasabot sa mga Protestante nga wala niya gitawag si Kristo siyang nanay, di blasphemy na hino na, kay mura na hino na to, mura na no gitagaan na tog sala si Jesus Christ. Ganoon naama na sa moral law nga tahora ang inyong ginikanan o ginakanan. Nanay Gunias Mary, yun niya din natahuron. Kung ato galing huna-hunaon, mas si Kristo pa'y labang nagtahol siyang nanay, kaya nato. Una nga, pasti lang weird kaibang.
Sa bali-bali, layo kayo ng interpretation sa Protestante nga si Kristo wala katao siyang nanay. Oh? Tungod kay gitawag niya woman. Sumaw na. Gitawag ni Kristo o woman niyang nanay para makahibaluta inig basa-basa na sa mga tawa ng Biblia para dili malayo ba ang interpretation nga si Mary yun ang gipasabot ng woman diya. Lain po ng woman nga gipasabot sa church. Kay gani, na ako yung basahan Catholic kanabang theologian nga kay sa teaching ko sa Catholic na manggali na mabasa sa mga early fathers ng mga writings mga isa man ng mga early fathers kadtong mga Christian ganing mga direct yun nga nahimamat sa mga apostol sama nilang katong basta kay di na lang sa kumag-isigot anak kay musamot og katas oh. Na ay sa ilang mga writings, ilang gi na ay nasulat nila nga si Mary kuno icon of the church. Icon of the church. Di lang ko ka detalye o explain ani. O mauna nga si Mary gitawag og woman ni Jesus o ang church gitawag po og woman. Okay, para manguna doon na siya i-relasyon sa silbing bride or bigay ko kakuha na nga si Jesus din maupod ang church minana di sa kay ko ka explain og ayo ana no kay di pa kay ko master ana. Okay, so may una basta Mary is the icon of the church nga both ipasabot nga kung ang church gitawag og woman si Mary woman sab di mo puna layo ba nimo tuhoan kay babae mo gyud si Mary di ba so mao na no nga icon of the church. Ah, nahinumdum de ko sa usa ka theologian nga nag-explain kay si Mary Putli man. Di ba? Walang pula-pula lang sa apog ko'y saktong panahon nga i-explain ako ng ugayo ng pagkaputli ni Mary. Basta kay si Mary Putli. So, putli siya. Unya kay ang church po nga woman, putlion mo po na. Oh, di ba? Kay sa langit, ang church dito, wala na biyay mansa. Di ba? Ang dunay mansa nga church adire ra bias yuta kay nagstruggle pa ta, di ba? Unya ang katong sa purgatorio pod nga church kwaon sa tung mansa ayaw mo sulod sa langit, di ba? Murang sa langit katong church dito limpyo na. So ang church nga limpyo na unay putli. O mo na nga si Mary kay putli man mo na nga gitawag siya mo din eh, hinumdum ko. Mo nang gitawag si Mary of an icon of the church. Nakatong putli na. Di ba? So, kana. So, dayon katong sa mauli kito, balik natong sa Bible study nga yung sa Domingo nga ni pagtawag sa akong misis nga ako yung kuhaon, ako may mukuha silbing kuhaon ako akong anak dito, akong junior sa Ulingan kay walay sakyan, kay ako na may drive ani kining sakyanan ani, undang nilang yugo kay wako kabalibad sa woman but pasubot akong asawa so nga nung ako nang giapil og share ba kay mo yuday na nga ang Catholic nga baruganan i-appeal yun si Mary. Kana bang himuong intercessor ba? Nga makatabang yun ang inahan kung mupaduol tas Ginoo. Kung muna musangpit mi ni Mama Mary kay si Mary kita mga Katoliko musangpit na ni Mama Mary kay nagtuuta nga naku kayo influence si Mary sa iyang anak. Mas maglisod o balibad ang anak kung inahana mo'y mohangyo, di ba? So, mo na mga igsoon nga nagtanawan nga video. So, muna makaingon ko pagka logical kayo ang Catholic theology. Kay sa Protestant theology, wala sila na. Nga gani sa atong sa bisag sa tinawhanon lang nato ba nga na pag mais-mais makatabang mong yun ang inahan? Unsa pa ka ang inahan sa itong Ginoo? Nga, pag tanaw na ito sa Biblia,
pagka model kay kapag kainahan unya nara ba na sa James nga ang pagampo sa taong matarong dako kay kahimuan. Una og dako kay kahimuan ang pagampo ni Mary nganong dili man ta mo grab unya. Ang mga Protestant kasabot mo kung anong dili nila i-grab ang mahimo ni Mary. Kaya mahingam sila nga, sara mang guwitig pataliwala, mediator. Alang sila kasabot, ana nga. Kanang usa ka mediator ni Jesus Christ, mediator sa New Covenant. Usara, yun si Jesus ra, ang Savior nga nagluwas na to. Pero wala na magpasabot nga wala'y mediator sa pagampo, sa pagsangyaw. Bisan ang mga apostol, mediator sa pagsangyaw. Pag-ampo, budagan, bisan gani. Ang mga pastor, kanus-a man muak sila as mediator. Kung muhangyo ang ilang mga sakop, for example, kanang mupa-pre-over sila, nakakita, mga guwana, bisag kamo siguro, nga, muingon ng mga born again, pastor, i-pre-over maybe. Diba? Niyan ang higayunan ni act as mediator ang ilang pastor kung mutuman ang pastor sa ilang hangyo. Di patunga. Nga, ang gipangayo nila nga kaayuhan, sa Diyos sila mangayo, pero ipaagi sa pastor. Kay, ang pastor may paampuon. Nahinumdum lang ko atong nahimo kong instrumento nga nabalik tong born again sa Victoria Country Homes nga amo pong gi-Bible studyhan. Nga, kani nakasabot siya ani-ani. Wagi siya ka-ribat ani. Wagi siya ka-supag aning explanation ako. Kaya gihatag na akong example kanang Intercession of Saints. Ingon ani na, sister. Pananglit, ikaw. Imong anak, gihilantan, gadaot. Dayon, siyempre. Sorry. Inom sa kong tubig. Siyempre, sister, gabay man to. Ang iyang bana katulikura, pero siya mo na balance born again. Katong iyang bana gusto nga mga Bible studyhan namo nako. Pero pamasin nga makasabot, utuod man na positive gito, nabalik gito sa katuliko. Niya, katulagi, Intercession of Saints, na mo niya akong example niya. Gihilantan ni mong anak, sister. Init kayo. Unsa may imong himuon? Siyempre, magampo. Oh, magampo ka, sister. Para asa? Para sa akong anak. Oh. Karon, kay nag-ampo mong ka para sa imong anak. Nag-ampo ka sa Ginoo para sa imong anak. Unsa man ang imong gihimo? Dili na pagpatunga. Wala ka ni pataliwala, anak. Hilong siya, dugas siya, itingaw ka ito. Dito siya nagsugod og kasabutan ng Intercession of Saints. Nga maoday na, dili na kay pag-duplicate sa pagka one mediatorship of Christ sa New Covenant. O saan nga mediator sa New Covenant? Jesus Christ rin yun na. Pero ang uban, ang pagpaingon na ni Jesus. Kay, kanang panitan, katong kuan, katong babae lagi, katong i-Bible studyhan ako. Nag-ampo siya ni Jesus. Oh, nag-ampo siya ni Jesus. Pero katong iyang pag-ampo, dili para niya, para sa iyang anak. So, what pasabot, nagpatunga siya sa iyang anak, nagto ni Jesus. Diba? So, naadi ay nga, naadi mga tao nga mupatunga taliwala sa uban ngadto ni Jesus. Muna mga saints. O bitaw kaming mga, kita mga Katoliko, kung sangpit sa mga santos, huwag man tamo ingon nga ang atong, kung mudangop tag mga santos nga, diha taman nila. Nabuwang. Dili biya adjust ang mga santos. Diba? Kung muampo tag santos, unsa may atong ilitok. Mahingon, diba? Mahingon ta nga, Mama Mary, pray for us. Asa man mo pray si Mary? Sa ira pong anak. So, ang pagka tig pataliwala sa mga santos, taliwala ra na to, o ngayon ni Jesus. Dili kay sila may patunga tali sa Diyos Amahan, o kanato, dili. Bupitaw nga, basta santos gali atong tawagon,
Mama Mary, pray for us. San Vicente, pray for us. San Lorenzo, pray for us. Oh, asa man na sila mo pray, di ba ni Jesus? Unang, muna igiingon lagi nga, to Jesus through saints. To Jesus through Mary. Ina na. Muna'y wala masabti no, sa kinibang mga dili-katoliko. Pero, daghan naman pong sa akong nahibawaan, daghan namang namalik sa katoliko. Og na converts katoliko sa dihang nakasabot. So, mauna, mga iksu. So, agatong ag sa Domingo, so, muto akong gishare ninyo nga, munang nakaingon yun ko ba nga, muog yun day, unsag yun day ka, kanabang logical, o kanabang makatuhuan yun ba? Nga no, unsag yun day ka, makatabang ng intercession o influensya sa inahan nga lisod balibaran mo ng musang pita. Kaya katulang o, pag tawag sa kong anak, kaya magpakuha siya, niaksyon man yung kong balibad kay Inko, gasugod, namis among Bible study dire. Nga, nagtuopog ko nga, parehas ag sa diha, pwede naman po siya magkapagitag lang yung sakyanan. Makauli. O, pero, murag lahi na po na itong sitwasyon na kay Tuaman Jesus ulingan, layo-layo na. Oo. Pero nahuna-huna pag yun ako na nga, pangitag laing sa kinan kay gasugod na may Bible study din. Pero pagtawag sa akong asawa, huwag ko kabalibad. Muna nang kaingong ko, lahi ko din ng asawa o babae, no? Influensya kaysa anak lang. So manang kaingong ko nga, kung makatabang ng pastor, sa iyang intercession, kanang mo pre-over siya, sa pagka itong inahan ni Jesus Christ? Na, munang nakaingon ko na ba kay akong asawa gani, akong himo example, nga ako kabalibad. Nakabalibad ko sa akong anak, pero sa akong asawa, wa ako kabalibad. So, putong, ibiyahan yun akong Bible study niya. Kasabot po sila na ako, ingan po itong katong among bisita ng dili katoliko, broad. Unaha imong pamilya. Ko, pero mabalik na ko. Pero abin mo, nadugay ko uli yun. Moto na, nabasa ko kay ulan. Ulan kay kanang inig. Kawas na to aning sakyanan niya. Ulan din, magnatay payong, maganaan. Pastilan. Magkabasa yun yapon. Oh, motong na ulanan ko niya, kay hago na kay ko, kay gasugunsun gutong speaking ko anak ko, engagement. Sumaw na nga, gilantan yung gatong gabi. Sumuna nga galik karon na arang-arang na salamat yung kayo kay pila man to sa naman tong adlaw ron. Oh. Domingo, Lunes, Martes ta karon. Oh, so medyo okay-okay na ko pero murag kuad pa gyud kay akong tudlo kuan na sakit-sakit pa. Pero hangin taas pa ba. So mao na no mga kini igsuon. Pagbalik na ko wa na kuan na to mga alas 5:30, 30 minutos na lang mahumana among schedule sa Bible study. So, gamay ra gyud among na take up sa Bible study atong higayon na kay dili ingon gamay dako ra gihapon kong i-appeal no og kwintada nga akong mga kauban ra nga nabili nito kay naa po kay kauban. Oh. Pero ang naa ko gamay ra nahimo kay dako og napahak ka oras kay ni sibatsa ko kay family matter. Okay. So mo na mga brothers and sisters nga ganon nga video. Ni ula na po diri sa Boulevard mo uli na ko. Pero kining kung dili na ko ni siya ma-post, then ma-twist ning camera. Ako na lang ning putlon. Then ayan na ko balihon ang posisyon sa camera nga dito mag-atubang. Kaya ano makita ninyo sa itsura ron sa Boulevard. Wala ko ka-timing nga gibahaan yun eh, hasta ning gining dalan. Itong nakita na ko sa social media, nagbuntag siguro to sa iyo, ang tubig ni Lapaw yun, aning Boulevard, unang gisudlang yung tubig ng Tibok Boulevard. So, suwayan ako sa sulayan ako post, basig ma-twist ang camera. Di ko dahil ma-ship ang kana bang position sa camera basa mo atubang kung magdaga na bisag i-post nimo
ambot ka na ba kay mga kamera ngayon na ano. Pero kung ako ning i stop. Stop na lang nako. Dayon himo na lang kog laing video nga magatubang na rido, no? Okay. Thank you para ani nga video.